Wala may selebrasyon sa Kadayawan Festival ang Davao City sunod bulan tungod sa COVID-19 pandemic. Mabati gihapon ang okasyon pinaagi sa ilusad nga limited edition face mask. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio? Usa ang Kadayawan sa pinakasadya o colorful nga festival sa Davao. Karong tuiga, dili kini maselebrar tungod sa pandemya sa COVID-19. Apan naron mabati gihapon ang okasyon. Nag-collaborate ang Davaoenyong artist nga si Kublay Milan ug fashion designer nga si Wilson Niño Franco Limon nga maglusad og limited edition sa Kadayawan face mask. Gama kini sa neoprene fabric nga dunay pocket aron mabutngan og dugang filter. So kaning kay Kublay, more on it celebrates the culture of Mindanao, specifically Davao. Kay colorful kaayo and anang intricate kaayo ang iyang artwork. Unom ka print ang gidesign sa karon ni Kublay nga digitally printed fabric. Mamahimo kini i-order online ug ang parte sa halin niini idonar nila sa usa ka komunidad sa Sarangani. Ika na siya sa akong series nga probinsya ug saya joy. So mo ning mga ginagmay nga kalipay na nakita nako sa pagtuyok nako sa Mindanao. Okay. Especially sa mga community, sa mga tribo. Makita nimo dito na naay mga gapaktas pauli sa bukid, mga tao nga nagatukar og mga instrumento. Sa pikas bahin, gi-highlight usab sa usa ka tindahan ng face mask nga gama gikan sa indigenous materials nga gapakita sa kultura sa nasod. Three-ply mask kini gama sa ethnic woven canvas ug silk fabric. Every time mo palit ang mga customers ani, makatabang sila sa mga livelihood sa micro, small, medium enterprises. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.